Ay mga katik-tik, nagluto kong basoy sud ana mo pamahaw. Nya kani ako sa gipakupsan ang tambok. Gamay. Unya, ilunod din ako ning lamas. Ahos. Makatilaw mo mga katik-tik, basoy na ko. Kay dito gud sa amo magpista. Madispiras basoy nga karabaw. Tagsa kada kog kaayong kawa. Moy lutoon sa kusinero. Nya kani kay wa may kabaw. Basoy pod nga baboy. Ang basoy la dapat kay kabaw gid. Ay kadalasan di kabaw. Kaya mo may patira. Kailain man magpista dito sa amo mga katik-tik. Gikan dispiras nag-ihaw na buntag og kabaw. Lain po ng mga baboy o kisay di buka og kabaw. Kunya pag kahuman magluto og kada balay magluto ng basoy. Pamahaw, largo rin na pamahaw. Dispiras pa na ano, paniudto pa ni hapon. Hantod pagkaugma. Di naman sila manguli mga katik-tik. Ang imo mga amigo pa rin maguwang na ko si Mana. Dagan magkaila. Diya na magigda, hantod na, pagkaugma. Kain magpisa dito, pero magpisa din sa Davao kay mga katik-tik pili-pili. Ang imo lang makailan mo ay makakaon. Dito sa inyo lang, mas kikinsa. Dito sa amo, ang gagbay na balay, manawag pa kay basin og kanang dili mapatos ang ilang mga niluto. Pero diri ang kanang ilarang favorito nga tao may pakanon. Ito sa amo, may pili. Hanila si kung sa musaka. Pagilunod nila Bombay, kaguman sa ahos, Bombay, Aod, at San. Isa man imong mga matambag sa nga nala, kanang magpista nga mamili rag bisita. Uy, ayaw. Kay gipista ka rin mo kay matod pa sa akong amahan nga. Kanang basta kay nang pista ka o siguro sa imong hikay ipakaon din ang tanan dili kay pili-pili ayaw na lang pagpista o pili-pili ipakaon din tanan nimo kay naghikay gud ka kay sulod sa katuig ka isa ra gud na mag-andam jud kapag buhi ana ug di ka mga baboy magbuhi jud para pista. So una bitolo ka tong karaan pa na itong balay ba? Ilunod din ako mga katik-tik ang unod. Diri good gihapon ko lang nga pag mag-restart ako na pakanon din mo tanan. Yabe. Nga ni Tilo, imong pa naglanggana. Bukag tao dito tapok dito sa misa. Pero kanang pwesta lang nga magbalik-balik. Na-mista pero sig balik-balik kaon. Hinuang nga na, adya ko na hinuon na bagbagi dito do. Nga naman nila ipahurot mong kadin, pwede na guro mo balik. Kasi na pong lain, nga makakaon, hindi kay siya rin magbalik-balik. Tula po siya sa uban, o gabir o gasal sa kong tunog yung tinay kabusog. Pero ako mga katik-tik pamista ka, isa na dyan ko kaon. Dagan li kang madala, mamalot man ka. Pero ako magpista manabang, sa buhay pa ako ba na no? Ako dyan magpailawm sa hugason, tanan-tanan mo tabang-tabang dyan po. At ito po gumisa sa ako kaila, mga kumari baron. Mutabang ko ako'y manhugat, ingon sila, kayo nilang ba, kayo naabay mamista. Sige lang ba, kay kuan ka nang naagod ko na bilin ba na, magtabang-tabang ta. Pag uli na ako, dagan sudan, masok, malipay ko to akong bana. Ako rin nagkaon, siya wala. Unsa pa'y matambag din mo anong kuan lang ng namista, o niya, gidala tanan sakop. Kay siya rin mong giimbita, pero nagdala siya dagan kay pamilya. No, pista man. Pista gani. Okay ra. Okay ra, oy. Pero ilang na pista, di naman ka-imbita ron. Imbita ron, parehan yung tayo karon. Pista man ron sa Dabuyan, karon. 15.
Ako kay dagan man ko kumari diha ang bamisa ni ako mga apo para arang laga kay kusog man jud na mo kuyog-kuyog. Uban oy, ug asa gud ko kaon gud po sila. Di man ko maulaw kay pista man. Dagan man kagkuan dito kay ila. Unsa tong pista sa Tibal Ogla? 29 misa katito ila pipi pohon. Na parente dako na agaw jud ako na Tibal Ogba. Pulis yang bana. Mga katik-tik ako na butangan og tubig kay ako sa buwan. Sige na. Amro po bas ay. Si Manoy lalami kay magbas nila do. Manoy kiking. Lagi pa lang sa bawa mo, ganyan kayo na mo. Hindi rin ba na po, ma? Anong sabaw na pa may. Sige, bisa tayo lang sa bawa. Naipagpasal, ma. Unsa? Naikambya rin ba? Kung lang niya. Ano reklamo mo kag mga ayo? Ba't ba mo ko nga na may lan? Ngayo pa. Ikong ka na ipakaon. Pista man to. Ano ka sana? Ano na kasundan, ano yun? Dapat na mo, nakaw ka. Wala tayo sa ibe. Lansa lala. Dugo. Hindi mo dito kung ikaon. Lami ang sudan wak. Di ka din maglakaw ron kay maglaba ha. Maglaba po sa anak bomba ka. Yan na. Yan ang ito ba kaya ang dali rin sa kay mo pa init oh. Unsa man di ay na? Unsa di ay na? Unsa di ay na? Nag-uwa na. Yan na. Lakaw pa ko rin. Wala. Ganang imo mga sanina at sudod na ukbula ko ng kanal diha. Ay na nang dugo la eh. Di nunood. Nalagi mga unod-unod la. Unsam na atay. Apol ba? Ah, atay. So ang gisudan ni wako ganiha guys ita na. Tapos bigapon. Like a version. Lami wak. Uy, buslot na ay nagpadrapoy na yun ako. Dali ah. Ugaw. Lunod ng lola. Doon na dyan ako ang dugo. Drapoy atong drapo kadto. Gana ko gitrapo. Patay ka na ako ron, patay ka na ako. Drapo mo arabag ikaw maglabag buawa ka diyan ron na. Kaba na ba dyan merch? Trapo pa yung green lang anin inlo. Ah, dito po. Dalaw ko. Puga ko na siya la. Puga siya. Init naman kay wako. Ayay. Hindi naman sa baon. Ha? Dahil pabilin dong baon la. Ayay. Kuyain ba? Bilin sa imo. Ano sige yun mo pagkuan? Oh, sige, pangayo. Pagpangayo.
Ang bisa. Naman na ilawag. Ano pa dugo lang sa luwag lang. Butang sa ito. Tungtong kurang ganas. Kasi kalahian na nasa dinuguan lang. Ay, nakapupar kang ingon. Lagaw ta ka di ba yung butong ng luwag sa imong ulo. Maluwag. Marot ko ng butin. Kalas kay butin sa lula. Ako pinagpalitan ng posporo. Ako pinagpalitan na. Kisa may nag-ingon dahil nga ako yung palit. Huwag mo ka mag-angkong. Nga rin palit ng kagpos mo, bro. Nagutom ko gapon. Very good. Kung unsay wala, magpalit ka. Oh, di kay imuhat tanan lang no. Oh, hindi kayo parehas ng naay butin. Tara, bakit? Palit ka ng butin. Pagpalit ito ang butin. Ugay tubig, palit kang tubig. Ay, dahil kakadaog. Di ba, mag-una kay kwarta. Oh, Mo na nindot nga pamuyo lang no. Manindot ka mo yun, di ba? Agkan ko ng itlog ako. Ako nag-itlog ka. Sa ako kapuon, ako push-on. Puson daw. Islito na ako. Kaya magigil ba ko kay buot? Na buotan? Di ka anak. Maski pa sa ipasudan lang. Kaya pagpasin yun. Sa tong nireklamo siyang hotdog la duha daw ka buok. Istorya gutos mga katiktik. Doha, oy, upatanan. Gani. Doha ang balon, doha ang kuan. Ingon sa mga katiktik. Kung mga katik-tik ka, kung naay hotdog ka, nagpalit ng kong hotdog kay balon niya. Uy, upat yung tanan ang iya ipaluto kay duha ang pamahaw, duha daw iyang balon pa niya, mga ipakwarta 50. Gamit lagi lansangan ng alipodhan. Suya ko anak. Muro anak sa dato ni swapo lang. Mga anak lagi, mga katik-tik, kung naan mo sa bubuhal ako adayon. Pagpuyo. wala yan. Huwag kikalas dito. Wag, sugdagay na. Sama na ka. Lami? Lamier. Tila, patilaw. Sabi ito bla. Lagi. Ikaw daw. Okay. Ikaw daw. Yo, dugo mo. Magandang saksi ka may di ka makaog dugo. Okay, bawal mo na ang dugo. Bawal. Awak kay magsabog na. Sakti na diha di ang magbukal-bukal kaya palutoon yun ng dugo. Wala to. Mga katik-tik na luto ng ako basoy. Maghukad na po ko ron kay mamahaw na. Tadang! Dito basta ang kahoy. Mamila. Sa? Bulag na mo. Oh. Mana? Oo, ano gusto? Gamay ra. Tao na wak! Nagkaon. Ang malaki ka. Sige, kaon. Bubstikan ko ng kaya. Sige, balik-balik ko kaon. May layo po din sa mga.
Mga katiktik, mamahaw na taninyo kay lami, kayo ang basoy. Ug magkakaon lang mga katiktik, libat na yung mata. Hinday. Garon. Lang ano na may uban la dili sila lamian silang kaugaling ng loto. Mbak, binaw ang anak. Di akan jadi konti lawit. Kailangan siya. Joy. Naguli nag-init ng kanon. Marat sa mo jepilan. Hmm? Hmm. Maura tong amo vlog mga katiktik, hinaot na. Naligaw mo, amping kanunay. Bye-bye.